buntag sa tanan. Mga igsoon, ang atong Ebanghelyo karon nagahisgot kini sa duha ka matang sa mga dalaga. Ang lima maalamon, ang lima danghag. Diri sa atong unang pagbasa mga igsoon, atong basahon ang unang Korinto kapitulo 1 sa sugod sa 18. Ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus binuang alang niadtong nalaglag apan kadtong giluwas gahom kini sa Dios. Mga igsoon, ang mga tao nga nangalaglag muni ningon sila nga binuang ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo dito sa krus. Pero kanato mga igsoon nga giluwas gahom kini sa Dios. Diri sa kapitulo 19 mga igsoon nagaingon pud ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang kahibalo sa mga maalam og isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa unsa na may kapuslanan sa mga maalam ug sa makinaadmanon ug sa mga batid sa lantugi nining kalibutana. Ipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam nining kalibutana. Kay ang iyang kaalam muoy buot pagbuot sa Dios nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Apan gibut-an sa Dios ang pagluwas niadtong nagtuo pinaagi sa ilang giingon nga binuang nga mensahe nga giwali. Mga igsoon, alang dadtong mga tao nga wala motuog Dios, mga tao nga ang ilarang kaugalingon, ang ilang gituhuan, wala sila'y nagsalig sila sa ilang kaugalingong kinaadman. Giingon ni Ginoong Hesukristo diri nga kawang lang ang mga kaalam kung kini kinaugalingon lang. Pero ang kaalam sa Dios mulungtad gayud hantod sa kahangturan mga igsoon. Ug dinhi sa atong ebanghelyo mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagahisgot kini sa duha ka matang sa mga dalaga. Ang unang lima mga danghag ug ang laing lima maalamon. Diri sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 1 ngadto sa 5 mga igsoon atong makita at niadtong unyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama niini adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Kiludos, danghag ang lima kanila ug maalamon ang laing lima. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtaganag lana nga igdugdugang. Mga igsoon, ang mga danghag wala magtagana og lana nga ilang idugdugang. Siguro mga igsoon ang ilang hunahuna nga sayo moabot ang pamanhunon. Pero giingon diri sa atong ebanghelyo, nalangan pag-abot ang pamanhunon busa ang ilang suga nahudtan na og lana. Busa ang kining mga danghag hapit na mapalong ang ilang suga. Busa mga igsoon, kung ang atong pagpreparar
matag adlaw sa atong buhat, kinahanglan yun nga no ay pagpangandam mga igsoon. Andamon nato unsa man ang mga butang nga atong angay iandam sa dili pa moabot ang maong panahon. Dayo pa, kinahanglan mangandam na kita sama sa atong pagsimba matag Domingo. Kinahanglan Sabado pa iandam na nato ang atong mga gamitonon sa pagsimba para pagmata nato sa Domingo di na ta mangita pa kundi andam na daan. Pinalansa na atong mga sanina ug ang tanan andam na. Kung andam na mga igsoon sa Sabado pa lang 90% yun nga di tayo damalit sa pagsimba. Kaya ang pagpangandam mao importante gayud mga igsoon sa tanan natong pagabuhaton ang pagpangandam. Diri sa kapitulo 4 nagaingon diri mga igsoon, samtang ang mga maalamon nagdala og sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Aw kaning mga maalamon may igsoon andam kanunay nga preparado sa ilang mga putang nga ilang pagahimuon, andam sila daan. Muning mga maalamon mga igsoon dili gyud mga mapakyas kay mangandam gyud sila kung unsa man labi na sa mga butang nga ilang gitinguha mga igsoon. Sa kapitulo 25 versikulo 5 nagaingon diri, ang pamamhunon nalangan sa pag-abot busa nagduka ug nangatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nagkadto sa dihang milanog ang usa ka tingog o usa ka singgit nga miingon, ang pamanhunon ani ana dali kamo og sugata siya. Ang mga dalaga ng mata og giandam nila ang ilang mga suga. Ang mga danghag miingon sa maalamon, hatagi kami jutay nga sa inyong lana kay hapit na mapalong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kun maghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug palit kamo inyo. Busa ang mga danghag nga mga dalaga nang lakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal og gisilhan nila ang pultahan. Ang 5 nga maalamon mga igsoon moray nakasulod dito sa kumbira sa kasal kay nakapangandam man sila. Sa mga igsoon kinahanglan yun nga mangandam ta sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Andam ta kay basig miingon kanato si Ginoong Hesukristo, wala ako makaila kaninyo. Na mingon tayo nagsige man kog simba Ginoo, kada Domingo man ko nagsimba. Apan taman ra diha ang atong buhat mga igsoon, simba apan ang atong pagkinabuhi sukwahi sa kabubuton sa Dios. Nan mingon gyud si Ginoong Hesukristo kanato nga wala ako makaila kaninyo. Paabuton pa ba nato na mga igsoon nga ang Dios miingon kanato nga wala siya makaila kanato tungod sa atong mga binuhatan nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Muna mga igsoon angay gitang mangandam kanunay kay wa ta mahibalo kanos ata kuhaon sa Dios asa kutob atong kinabuhi kay ang Dios ra nasayod ning tanan. Usa angay kitang mangandam kanunay kay nag-ingon siya sa
ebanghelyo sa last niya nga sa last nga ebanghelyo sa kapitulo 12 nagaingon diri, apan pagtukaw kamo kay wala kamo nahibalo sa adlaw o sa takna. Sa ningon si Ginoong Hesukristo sa ebanghelyo nga magtukaw ta kay wala ta mahibalo sa adlaw ug takna sa iyang pagbalik. Sa kinahanglan tang mangandam kanunay, di nato palabihon ang kalibutanon nga mga buhat, kundili ang Dios nun nga binuhatan mo'y atong ipasulabi kanunay para pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo di sa kalibutan makauban ta kaniya. Musa mo kana atong ebanghelyo mga igsoon, palihog manindot